Pormal nang gitunol sa Department of Health uban sa pakigtimbayayong sa kagamahanang lokal nga gipanguluhan ni Mayor Rolando Clarex Uy ug sa City Health Office ang Super Health Center sa Barangay Balubal Huwebes, Agosto 14 ning tuig. Kini human gipahigayon ang usa ka ribbon cutting ug ceremonial key turnover lakip ang mga ekipo ug mga tambal nga gamiton sa pasilidad diin kadaghanan niini gikan sa kagamhanan ning syudad. Ang Super Health Center maghatag og daghang serbisyo sama sa database management, outpatient, birthing, isolation, diagnostic services, pharmacy, ambulatory surgical unit, physical therapy, rehabilitation ug uban pa. Sa iyang mensahe may pasabot si Mayor Clarex, dako akong pasalamat nga nahimo kining posible pinaagi sa panaghiusa sa syudad ug sa nasyonal nga ahensya aron mahatagan og bili ang serbisyong panglawas alang sa katawhan. Duha ka tuig nilabay nga mao pag-groundbreaking ni ining maong Super Health Center dinhi. Kauban ako si Senator Bongo, kauban sab nako si Congressman Rufus Rodriguez. Karon aduna nay dako kayong katumanan sa pagpalapad o pagpadayon, pagpabati o pagkita sa mga katawhan sa Balubal ng ilang panglawas, giatiman o gialimahan sa kagamhanan sa dakbayan o sa kinatibuk ang kagamhanan nasyon. So, salamat kayo ko sa atong Director sa Department of Health, Dr. Pisyong Legaspi Jr. Nakadungog, nakapaminaw siya sa gihangyo nato na X-ray kaya maunaray kulang yun. Nagpasalamat usab siya sa tanang mga ahensya nga nagtinabangay aron matukod ang pasilidad. Lakip na ang DOH nga gipanguluhan ni Dr. Sulpicio Henry M. Legaspi Jr., ang City Health Office nga gipanguluhan ni Dr. Rachel Dilia ug ang Barangay Council nga gipanguluhan ni Kapitan Pablo M. Bactong nga naghatag sa lote nga gitukuran sa maong pasilidad. Apil usab niini ang suporta sa Malasakit Center nga gihingusgan ni Senator Christopher Lawrence Bongo ug mitambong usab sa kalihukan si City Vice Mayor Jocelyn Bebot Rodriguez ug Konsehal Paulo Nicolo Gaani, Chairperson sa Health Committee sa Konseho ning Syudad. Dumduman kaniadtong Mayo 29, 2023 gipahigayon ang groundbreaking ceremony sa maong Super Health Center nga nahimutang sa Barangay Balubal. Diin personal nga mitambong kaniadto si Senator Bongo, Mayor Rolando Clarex Uy ug District 2 Congressman Rufus B. Rodriguez. Kauban sa kamera, Jomar Figuracion, June Cañete, kini si Maridel Salapang alang sa City Hall News Update.